Ang pasidaan. Usa ka pagpadayag sa akong balaanong kaluoy nga gihatag kang Sister Faustina. Domingo, Hunyo 26, 2011. Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal nga anak, ang panahon hapit na karon. Adunay gamay kaayo nga panahon sa pagpasidaan ug pag-andam sa tanan nga mga kabus nga kalag nga makurat pag-ayaw atol sa ang pasidaan nga dili sila makaamgo sa ilang masaksihan. Kinahanglang sultihan sila aron mahibal-an nila kung unsa ang mahitabo. Kung ablihan nilang ilang kasing-kasing nining dakong higayon sa Dios nung kaluoy, matagan sila sa kahigayunan sa kinabuhing dayon. Kining dakong pasidaan mao ang pagpadayag sa akong Dios nung kaluoy nga gihatag kang Sister Faustina. Kining dakong buhat sa akong kaluoy gitagna ug kini mahitabo panahon sa ang pasidaan ngang akong dakong kaluoy mulukop sa tibuok kalibutan. Ang akong dugo ug tubig mubuswak aron kamong tanan mahibalo sa kamatuoran sa katapusan. Sultihi katong dili mutuo kanako usa kong tunhay nga amahan nga kini nga panghitabo mahitabo. Unya kung mahitabo na, sila makasugakod sa kakurat sa akong kaluoy nga makaluwas sa minilyon nga makalag sa panahon sa ang pasidaan, gikan sa pagkupot ni Satanas. Ang kamatuoran kung ipadayag, makaluwas sa daghan, gikan sa kalayo sa impyerno. Ang balaang espiritu pagkahuman, anaa sa akong mga anak bisan asa, mutabang sa pagpildi sa mga buhat sa dautan. Kamong tanan kinahanglan nga ipakaylap ang pulong mahitungod sa unsa nga paagi ang katawan kinahanglan sa pag-andam sa ilang mga kalagdaan. Kay bisan ang mga magtotoo, kinahanglan nga makasabot nga sila usab makaplagan kini sa emosyonal nga kahasol sa pagtan-aw sa ilang kaugalingon nga kanhi makasasala nga kinaiya ingon nga kini makita kanako. Gitawag ko kamong tanan karon sa pagpangita sa pagkumpisal. Alang sa ubang mga Kristohanon, kinahanglan kang muluhod ug magampo alang sa katubsanan. Alang sa mga dili sigurado niini nga panagna, palihog, ipadayon ang imong mga kasing-kasing nga bukas kung masaksihan nimo kini nga ekolohikal apan supernatural nga panghitabo. Mahinungdanon nga imong masabtan nga kini ang labing dako nga milagro nga imong makita ug nga kini ang akong dakong gasak kaninyong tanan. Tagda kini, ingon niini ang pagpadayag sa katapusang adlaw sa paghukom. Niining panahon na lamang nga dili ka makondenar. Hatagan ka og bagong kinabuhi sa dihang maluwas ng imong kalag, aron makapabalik ka sa level nga akong gitinguha niini. Mga magtotoo, pag-ampo, alang sa uban sa tibok ninyong kasing-kasing karon nga sila maluwas. Imong manluluwas, Hesukristo. Disyembre 8, 2012, si Jesus nagkanayon. Ang pasidaan maputli sa mga anak sa Dios, agig pagpangandam sa akong ikaduhang pag-anhi. Kinahanglanon kini tungod kay magpasabot kini nga daghang mga tawo karon ang mangayo og kapasayloan sila mga sala. Kinsa dili unta mobuhat sa ingon. Ang pasidaan usa ka milagro gitugutan sa akong amahan aron masiguro nga daghan siyang mga anak kutob sa mahimo ang makasulod sa akong bag-ong gingharian. Tungod sa apostasya ug sa doktrinal nga mga sayop nga gipakaylap sa nahatipas nga sagrado nga mga alagad sa milabay nga 4 ka dekada, kini mao lamang ang paagi sa paghiusa sa katawan sa madali. Imong Jesus. Si Jesus, sayang mga mensahe nagkanayon. Kining dakong pasidaan gihatag tungod sa kaloyo gugma isip katapusang gasa sa akong mga anak mahitabo sa dili madugay. Ang matag usa sa akong mga anak ipakita ang ilang mga kinabuhi, ilang mga sala, ilang mga sayop nga binuhatan ug matag usa nga insulto nga ilang nahimo batok sa ilang mga kaigsuonan. Tanan sa panahon sa usa ka mistikanhong kasinatian, walay usa ka lalaki, babae o bata dinhi sa yuta ang dili maapil. Imong mahigugmaong manluluwas, Hesukristo.
Nobyembre 22, 2010. Kining mistikanhong panghitabo nga masinati sa tanan nga nag-edad kapin sa 7 ka tuig bisan asa sa tibuok kalibutan mahitabo. Hesukristo, Enero 28, 2011. Ayaw pagkaminusi sa tao ang epekto sa ang pasidaan sa tibuok nga katawhan. Ang pasidaan alang sa kadaghanan mahimong usa ka makahadlok nga panghitabo diin kiniingon nga ang kalibutan natapos na. Daghan ang makasaksi sa makita nga usa ka makalilisa nga panghitabo. Sa dihang ang duha ka kometa makita nga magbangga og mubuto duol sa nawong sayuta. Ang mga siga sa kalayo daw sama sa usa ka bulkan nga bibuto sa kalangitan ug daghan ang mahadlok. Ang mga silaw sa pulang nga kalayo mao ang mga silaw sa akong dugo. Ang mga silaw sa akong kaluoy nga gihatag kaninyong tanan, isip gasa sa kadako nga walay tawo nga makasabot sa nangitabo. Ang mga makita panahon sa ang pasidaan. Duha ka kometa ang magbangga. Ang akong cross magpakita sa usa ka pula nga kalangitan. Mensahe Hunyo 5, 2011, alas 4:30 sa hapon. Makita nila ang daghang mga timailan sa kalangitan sa dili pa mahitabo ang pasidaan. Ang mga bituon magkasangka sa ingon nga epekto nga ang tawo maglibog sa talan-awon nga ilang nakita sa langit sama og katalagman. Sama sa pagpuga sa mga kometa, dako nga kapula sa kalangitan ang moresulta nga ang timaan sa akong cross makita sa tibuok kalibutan sa tanan. Daghan ang mahadlok. Imong Jesus. Duha ka bituon ang magbangga ug daghan ang mahadlok. Walay angay kahadlukan kay mao kini ang labing dako nga gasa nga akong gidala aron walay kalag nga mawala sa kalayo sa impyerno. Unya, ang akong cross mapakita sa kalangitan ug walay usa nga tawo nga dili makamatikod. Daghan ang mga tumba sa kahadlok ug ang dakong pag-uyog sama sa linog mabati. Unya, moabot ang kahilom. Imong mahigugmaong Jesus, Mayo 24, 2012. Ang akong cross mutungha pag-una. Makurat sila apan kini gihatag isip timaan aron makapangandam ang imong kalag ug makapangayo sa kapasayloan sa mga sala nga imong nahimo. Sa paghimo niini, dili ka magantos panahon sa ang pasidaan. Imong manluluwas Jesucristo, Oktubre 2, 2011. Ang kalibutanong pagkakabig pinaagi sa ang pasidaan. Ang espirituhanon nga mahitabo sa ang pasidaan mao ang paglamdag sa konsensya. Ang akong espiritu musikop sa mga kalag panahon sa ang pasidaan. Imong mahigugmaong manluluwas Jesucristo, Agosto 20, 2012. Magbarog ikaw sa akong atubangan nga mag-inusara, nga walay nagsunod kanimo. Akong ipakita kanimo ang imong kalag, makita nimo ang matag mantsa niini. Imong buhion ang sala, ug unya hatagan ko ikaw sa panahon nga mangayo kanako nga pakitawon ikaw sa akong kaluoy. Dili tungod kay angayan ka sa akong kaluoy, apan tungod kay pagbuot ko nga hatagan ikaw nining dako nga gasa. Imong Jesus, Nobyembre 15, 2013. Ang paglamdag sa konsensya, magdala kini og ingon nga kasakit, tungod kay ang kasubo sa nasalaag nga makalag, makasinati nga sa ingon, dili sila makaagwanta sa kakurat. Daghan ang makuyapan ug mahugno, madaog sa kasubo. Apan, makaamgo sila unsa kadako ang kinahanglan sa ilang kalag, nga limpyuhan pag-una, sa dili pa sila andam pagsulod sa kung walay katapusan nga paraiso. Imong Jesus, Nobyembre 16, 2013. Ang uban masiyagit ug manunglo, tungod kay dili nila malahutay ang paglamdag, usa ka Dios nung timaan. Tungod sa kangitngit sa ilang mga kalag, ug sila musukol sa kahayag sa akong kaluoy. Muuwang sila uban ang kasakit sa kalayo sa impyerno, samtang
Ang akong timaan sa kaluoy mopakita kanila sa kapalaran nga nagpaabot kanila. Gawas kun sila maghinulsol ug mag-usab sa ilang mga paagi. Imong Jesus, Hulyo 12, 2012. Kun mahitabo na kini, pag-ampo alang sa diha-diha nga pagpasaylo. Si Jesus, sayang mensahe nagkanayon. Pinaagi lamang sa pagdawat nga kini nga panghitabo mahimong mahitabo. Sila makalahutay niini. Balik kanako og ingna. Palihog, giyahi ako ngadto sa kahayag ug kaayo sa imong dakong kaluoy ug pasaylua ako sa akong mga sala. Ug pasayloon ko ikaw diha-diha. Unya, pagkahuman sa ang pasidaan, masinati nimo ang lawom nga kalinaw ug kalipay sa imong kalag. Ang imong Dios nong manluluwas, hari sa kaluoy, Hesukristo. Unsa ang gikinahanglan nga buhaton aron maandam sa ang pasidaan, ang paglamdag sa konsensya. Ang mensahe ni Jesus nagkanayon. Sa tanang katawhan, gihangyo ko kamo nga andamon una ang inyong kalag. Kinahanglan nimong ayuhon ang matagbahin sa imong kalag, sa dili pa ikaw andam nga mubarog, nga kompleto sa akong presensya sa panahon sa ang pasidaan. Kung dili ka, kinahanglan ikaw nga moantos sa masakit nga pagputli, ug ang imong purgatoryo, imong antuson dinhi sa kalibutan, sa dili pa ang adlaw sa akong ikaduhang pag-anhi musubang. Karon na ang panahon sa pagpahinumdum sa iyong kaugalingon, sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Karon na ang panahon sa pagsusi sa napulo ka mga sugo, ug pangutana ang inyong kaugalingon, kung tinuod ba nga nikinabuhi kamo sumala niana. Pag matinud-anon sa inyong kaugalingon, tungod kay kung dili kamo, sa bisan unsang paagi, pakitaon kung giunsa ninyo ako pagpasubo sa inyong tibuok kinabuhi. Paminawa karon ang akong tawag, kay gibuhat ko kini aron masiguro nga kutob sa mahimo, daghan kaninyo ang makaandam pag-ayo sa dili pa ang adlaw sa ang pasidaan. Imong Jesus, Nobyembre 18, 2013. Si Jesus nag-ingon, ang akong dakong kaluoy nagdala og nindot nga balita akong mga anak sa tibuok kalibutan. Kay kung kini ang dakong pasidaan mahitabo, hatagan ka og kahigayunan nga mabag-o ang imong kinabuhi alang sa mas maayo. Kung ang kamatuoran sa akong pagkanaa mapadayag unya, ang pagkakabig mukaylap. Ang dakong kaluoy nga akong ipakita kanimo atol sa ang pasidaan, mao ang solusyon alang sa bag-ong panahon sa kalinaw. Dawata kini ug ang pagkastigo malikay. Isalikway kini ug kadtulang mga sumusunod ko ang maluwas. Mahimong ulahin na kaayo alang sa uban kaninyo. Ang imong mahigugmaong manluluwas, maghuhukom si Jesucristo. Hunyos 20, 2011. Si Jesus, nag-awag kanato nga ilitok kining pag-ampo sa krusada, alang sa matag-usa sa atong kaugalingong kalag, ug sa atong mga minahal sa kinabuhi. Krusada sa pag-ampo 127, pagluwas sa akong kalag ug kanila nga akong mga minahal. O Jesus, andama ako, aron makaduol kanimo nga dili maulaw. Tabangi ako ang akong mga minahal. Hinganli ang imong minahal sa hilom. Sa pagpangandam sa pagkumpisal sa tanan namong sayop nga mga binuhatan, sa pag-angkon sa among mga kakulangon, sa pagpangayo og pasaylo sa tanang kasalanan, sa pagpakita og gugma kanila nga among nasad-an, sa pagpangayo sa kaluoy alang sa kaluwasan, sa pagpaubos sa among kaugalingon at tubangan kanimo, aron sa adlaw sa dakong pagdanag, ang akong konsensya og kanila ni, hinganli sila dinhi. Mahimong tin-aw, ug nga imong pagalunupan ang akong kalag sa imong Dios nong kaluoy. Amen. Dugang mga mensahe sa Book of Truth, mahimong mabasa sa website www.fatherofloveandmercy.wordpress.com.